Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunan. Okay. Pahibalo sa tanan, mao na nig atong update sa ato ang Matalaw Municipal Hall kung diin hindanag na kung unsa kanindot ang ato ang Municipal Hall diri sa lungsod sa Matalom, guys. Mao na nig update og ang Pasko diri sa ato ang Matalaw Municipal Plaza. Suroy na mo, guys, atong katanawon kung unsa kanindot ang ato ang dekorasyon sa Pasko sa lungsod sa Matalom. Okay. Unsa may rason nganong mag-celebrate man tag Pasko. Okay. Ang Pasko, guys, maunay pag pinasayloay kung diin ang matag tao ka na to diri sa lungsod sa Matalom adunay panag grupuhay, wala dun si Jama teamwork na siguro panahon na ang pagpanaghiusa sa matag usa ka nato diri sa lungsod sa Matalom. Panahon na sa panaghiusa sa usa ka kausa, meaning aduna tay mga plano nga daghan man ganita pero aduna tay usa ka tumong or usa ka pangandoy para sa atong lungsod. Okay. Ako manghinaot sa karong Pasko nga ang matag usa or ang tanang katawhan sa lungsod sa Matalom magtinabangay na di na ato nang tingkalimtan ang nahitabo sa kadtong panahon sa mga bisag unsa nga kolor, bisag unsa nga grupo, panahon na ang pagtinabangay, panaghiusa sa usa ka kausa og teamwork alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi, andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, advance Merry Christmas ug mabungahong bag-ong tuig kaninyo Matalomon. Nga ugma pohon di ay ang Misa de Gallo diri sa atong lungsod. Di nato sipiaton ang pagsimba para mas hatagan patag maayong panglawas, maayong kinabuhi alang sa lungsod. Okay? Balikon ko, maayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig kaninyong Matalomnon. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong mo, mutabang mo sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagpabibo sa Matalom Biwok. Wala na pog tinuod, guys, na murag correct, murag unsay police tinuod, guys. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor kung diin dako nig impact sa lungsod sa Matalom. Okay? Katong ganahan mosuroy sa Matalom Biwok, welcome mong tanan nga mobisita og mo disco. Pahibalo dahil sa tanan ang ato ang Matalom Biwok diri sa lungsod sa Matalom. Aduna nanay acoustic every night unya every Friday ang ato ang unlimited disco. Ug pohon, guys, Friday niya December 16 ang ato ang barangay night o naputay disco ngadto sa Matalom Biwok. Okay? Niya balikon ko, ako manghinaot nga motabang mo sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagpalambo sa Matalom Biwok ug punpuhon aduna natay
tabo diri sa atong lungsod. Pohon ato ning tabangan or mohangyo ta ni Mayor. Charot na pod guys no, unsa na po'y mura po unsay ranggo. You know guys, ang importante jud ang tabo, pohon ato sa ning kuno ning atong matalombiwok. Okay? Ako manghinaot nga ato gayong i-patronize ang pagsuroy sa atong matalombiwok nga na may mga friends atong dalhon ngadto. Balikon ko, advance Merry Christmas o mabungahong bag-ong tuig kaninyo matalom.